Bueno, kaisunan, ang suwatampo ko itong hatagan ng pagdagan, no? Pinadaakin niya sa kabana, nga magtago lang sa nga patir. Taga-probinsya yun mi. Nga driver lang ko sa Balhabal ba. Di niya ako mahasol nga akong asawa nga usa ka maestra nga maldita kayo. Putong pa. Mao nang gibalhin ni sa bukid. Ug nganong nahasol man ko nga kuyawan pag yun, mao man guni ang mga pangitabo. Niya na tamilay. Abog, oy. Pamaspas lang, makuha man ang abugag, mamapha ka diha. Yan siya man, balik ko na kasod to, ha? Sa hapon na lang, anong udto mong gikamuan, he? Mama ni udto mo ko sa eskwelahan, ari man ko diri man ni udto. Sige kay, mamasayro pa ko. Okay, bye. Oy, Milay. Pagbantay na mong pagka-maestra, ha? Sa magbantay ko pa? Kinahanglan kang kontrol. Ayaw padagin sa mong emosyon. Kay nga naman di ay ko. Oh, mangutana kapag ngano. Suma, ha? Nganong gi-transfer ka mas bukid. Tungkol kini ka makapugong si mong kagalingon. Daghan kay mga ginikanan mo reklamo nimo dito sa DepEd. Kusugay kang kanang mangusi sa bugan ba? Unsa man di ay? Basta di pa to, makatilaw ginako. Mao na diha. Tanawa karon. Sa una dito ka Science Lungsod. Karon bukid ka na. Ha? Astilan Ay, oy. igo na dapat oy. Ay kung sermoni diha, ha? Muras kang pari da. Oh, gipenungduman talang ka. Tigalig madugay, i-assign kag isla. Aga na sa hinong kog isla. Dagang kay imbaw. Unsa oy, tanawa ra gud. Ug adto ka Science isla. Di na ko makahatod nimo. Oh, nganong dili man? Oh, unsa man paghatod nako? Habal-habal ko ng dagat. Ay magpakbot na ka. Ay, ilong kalagot ka gida. Mga tarungan ka pagigad. Ikaw, doon na kay katarungan, pero wa kay rason. Na. Bagting na Ikaw ay maestra nga, malis klase. Sige, balik ko tika sa hapon, ha? Sige, ari na ko ay. Oy. Oh, mulag ka pala diretso. Di ka lang mukis na ko. Karon nang gapi oy. Nanimaho kang aso sa butso. Dahil sa kilakam na Oy, panamin o namin panamin. Ngano ba? Ay, lipstick ni mo, nagkampat. Kampat ba oy? Ikaw ay hinawayo ginong patira ka oy. Ari na ko oy. Nanay mong saya lang, nagumuot. Wa man gud ni mautaw god. Diyan na ka oy. Ma'am. Ngano ba patir? In love ako kanimo, mahal kaning dughan ko. Oh, lagi. Isot ko na sa blackboard. Ari na ko. Behave ha, babu. Muna kong asawa nga usa ka maestra nga sa puton kayo. Na science bukid. O pagkahapon, kuhaon ka siya sa kong habal-habal. Unya di gabi nga di harmis bahay. Pag uming na humag panihapon, pero tilagutan ako. How are you, my teacher? How are you together? Let us dancing circle. Tra-la-la-la-la. Uy, Milay, unsa lang gibuhat nimo, ha? Tan-aw lang diha patir ug may mata ka. Huwag ka man mag-check sa mga test papers mga bata. Huwag ka magbasa-basa sa mong lesson plan. Ayaw kog tudlo ida patir. Samok ba nimo? Unsa lang gibuhat nimo, ha? Business ni patir. Kasabot kag unsay business, ha? Unsa? Small scale enterprise, livelihood. Unsa man lagi na? Nagbuhat og ice water Unsa isuter ha, Milay? para ibaligyan ako sa eskwelahan. Unya, unsa man na? Ganang unsa? Nagbuhat sa og ice candy. Sideline nila ako. Uy, Milay, masakpan ka gani, anas DepEd na. Kalaki lang ni Diap, masuspinso ka yun. Oh, nga nagutaw sa spilsohon man ko. Sideline ni. Pila na sildog maestra, daghan pa kay deduction. Pero Milay, maestra ka, unya man hindi ka kay-shooter o iskendi sa eskwelahan. Sabal mo pater oy. Sige tabi mo na, tabang mo din ako be. Ah. Buhati kog ice water kay magbuhat og ice candy. Sige. Ay, Nakahuna-huna ako nga maninda na lang kog linusa sa eskwelahan sad. samot sa bataw ka. Hala, bahala ka diha. Maglagot man ko sa kong asawa, wagi ko'y mahimo pagbadlong niya kay iya ang iya mga gusto may matuman. Gipasagdan ko na lang ni. Gani day hapon niya nang nagkikuha na ko ang asawa sa eskwelahan, perting kubuta. Milay! Ay, dali na! Ay, nay, namuhi naman ka. Sa ka naghinuktok ka pa mo diya? Ngano ka? Ha? Magkalagwat! Magkalagwat! Ma'am, naunsa ka, ma'am, ha? Naunsa ka? Mamam kaya ron! Peh! Ngano ka man lagi? Daghamin mo discrepancies, oy, naunsa ka? Naglagot ko, pater! Ni kinsa man yung mga kalagutan? Ang ako mga pupil, naugtas gyud ko, uy! Ngano man di ay, ha? Mga kiat kaayo! Mao man gina mga bata, sipat man yun, ha? Kaya nga naman, sa may nahitabo? Nag-away ang ako mga estudyante. Oh. Nagleksyon ko! Unya? Naglagot ko! Kisa man di maglagot anang nag-away, be! Gihusay lang utan mo. Gihusay lagi na ako. Oh. Akong gipangutana og ngano nag-away sila. Oh. Ningon ang usa, nga gilabay ko no siya erase the board. Unya? Tubang sa nang usa, gihapak ko no siya sweep the floor. Unsa ba nang iras the board? Unsa na sweep the floor? Sweep the floor, god, silhig. Oh. Ug ang erase the board, eraser. Ay, mao ba? Unya, unsa magibuhat? Murag nalipong ko sa akong kalagot, pater. Sa dihang-dihang ako estudyante. Unsa lagi mong gibuhat? Ay da!
Gigapos na ko sa flag ceremony. Unsa may ceremony? Flagpole good. Ay, bayo tay. Unsa may tao ni? Ay, to eh. Tungod sa kamaldita ning akong asawa nga usa ka maestra, kanuna lami maglalis og naamis bay. Ay, nagduka naman ko, pater. Nala say, katuog na dito, katuog na. Hindi pa ko dagang chikan ng mga test paper. Tabangan ta lang ka. Be, tabangan ta ka. Mas may pa. Kay duka, nagigay ko eh. Oo, yan test paper. O, chikin na. Be, unsa may question kay tanaw na to, gusto bang ilang mga answer? Yan ang question. Number 1, what is our national fish? Bangos. O, chikin na diha. O, bangus bagi answer. Yun na. Uy. Naitis paper, di man bangos ang gi-answer, buwad man. Na, oy. Correct ba ni Milay? Oh, niyapag ito na correct man na. Nga nabuwad man na. Fish ang answer. O, fish ko nas dagat, pero og nanas mama, buwad na. Ito mo eh. Labaw ka pang bugo, pater. Sunod, chikin na. Unsa may question diha? Who is our national hero? Nga unsa man Milay, ha? Starts with letter J and R. G and R. Ikaw, naibaw ka. Ha, pater, unsa? G and R. Ay, kuan, Jericho Rosales. Pater, katog ito ka. Katog ito ka. Ay, mabugo tani mo. Ikaw Milay, kuan ka nang, ikaw ba, gibuguan ka lang yun ako, gibuguan ka? Kay di ka bugo, ha? Bugo ka. Unsay bugo ko taon? Pangunta na diha, bisag unsa o. Be, Oh, what is our national flower? Klo, It starts with letter S. letter S, sagbot. Patakot na dyan ka diya. Ay, sabay sagbot, ay! Ako kuan, sinaguilas. Samod! Nagsugot og letter S! Ay, si Kukarabaw. Pater. Katog ito, pater ka. Nagpatakot na dyan kong tabi niya. Katog ito. Spelling Brenda, master ko na. Spelling o, spelling. Bantay ha, spelling Oo, ha. oo. Spell kitten. Sayon Kitten. ka na. Spell kitten. Kitin. Kitin o, kitin. Kitten, oh. Ah, Milay, kat lang, si Iti. Nabuang ko kayo. Nabuang ko. Og di adlaw nga daghan kayong nabuhat kay Skindi nga akong asawa. Nakalimot man din ni siya nga way klase. Di mo napundo ang daghan kayong Skindi. Uy, pater. Mari ka na. Ay, ano ba Milay? Oh, kadaghan ko na ng Skindi. Mga bitaw. Kalimot ko umani rin klase, oy. Ano sa ano man lang yung daghan kayong Skindi, ha? Isoroy ni pater. Unsa Milay? Isoroy ni! Bungol gini mo, ay. Ay, di ba ako bitong nagsiyok ng dunggan ako, ne? Parusin ka ron. Klaro ko lang. Sino ka ron? Isoroy na Skindi, isoroy. Oh, isoroy na! Tana, kuyugan ta ka. Mo tong isoro na kong Skindi. Ay, nag-aaway na naman sa akong asawa. Ay, Skindi! Ay, Skindi! Unsa na, pater? Ay, Skindi! Papalit ako, bi. Ah, di man ibaligya. Sa lang din na. Isoro yung lan eh. Pater ka, ay, ang kau gidi mo. Ibaligya na! Oh, huwag mo kami ibaligya. Yung lang ka, isoro-soro lang. Ay, kakurukutok. May talo mo utok, patira ka. Kakurukutok, yun di mo. Og nahitabog yun ang dakong iskandalo sa pagkamaestras kong asawa. Kay nahibong ko nga kalit kining miuli pagkaunto nang luspad mi. Milay? Ay, Ngano ka? Naunsa ka? pater, tabangi ko, pater. Ug may mangitan ako ing nga uwa ko din ha. Ayaw gid pagtukaan na. Ngano man ha, Milay? Basta, ayaw lang gid pagtukaan ug hain ko. Limod lagi ko to sa imong mahimo ha, pater ha. Oh, Pater. Ayaw! uy. Ayaw! Maon ron, pater. Maon ron. Ha? Oo niya. Kanaog ka dito. Inangwa ko din Sige na, kanaog ka din dito. Ayaw! Yun na. Kanaugon ako. Ngano, Brad? Ha? Ay, brad, ha? Ah, Hay ng maestra ni mong asawa, ha? Hay ng asawa ni mong maestra, hay! ngano man, Brad? Brad, ha? Oh, Kanang imong asawa, di na ngay magmaestra. Ang ngayon ang magbildugo. ha? Ngano man di ay? Ang akong anak na estudyante si mong asawa to Aros District Hospital. Ah. Dako kay samad ako. Gilabay og silhig sa imong asawa. Unsa? Murag gapatay og bitay ng imong asawa. Ah. Ha? Di na siya ngayon mo maestra, no? Monster ng asawa ni mo. Suko kayo si Governor Green Garcia niya. O kingon man si Mayor Mike Rama. Ipapriso ng asawa ni mo, no? Ipapriso yun na siya. Hayop ng asawa ni mo, ha? O sa iyang pagtuo sa kong anak, ha? O sa may gusto niya, ha? Wa man gani ko makakusian akong anak. Iyan na hinuning labay-labayo na ng silig. Ipapriso ko yun na siya. Ipapriso ko na. Pabirahan ko na ni Atty. Romel Banyok. Hayop ng asawa ni mo. Hayop na! Patay. Mao kini karon ang dako kay akong problema sa kong asawa. Nagatubang kini karon og dakong investigasyon. Putong ko kini ko ni akong misis kon. Init kay kanang iyo ba? Di mo nang gilabay silhi kang iyang estudyante. Wa lang ko makatuog ning kalakihan. Unsa may angay akong buhaton ug kung may pasultihon.
pater. Hi, hello, Bordel Ay! Namayo! O, sa tanan nga nagpamatik Tanan, ron, may nga adlaw, no? Oo. Sa Danao di ay Danao, Danao. Mga Gori family, Gori. ni Ver Robles, ang pamilya. Oo. Unsa ko mga gagaw din ha, nila ni John Castro, Oo. ni Nancy, ni Clarita sa Danao City. Oo. O, kumusta? Labi na ni John Campo po, atong kapitan di Sayaw, no? Sila si Tilma Caballes, dari sa Mangyan, parang Upaw, Caballes, tong kagawad sa Sibunga. Og sila si Angelita Caballes. Si Pater, atong sender. Pater. Pater. Kini ang asawa ba sa kamaestra nga putong kay init kay kuba. Mm. Tiyan mo na nanindag iskindi sa eskwelahan, oh. Unya niya. Unya karon deh kayon nga kwinti kuyawa ni Pater kay dihay amahan nga nangita siyang asawa kay piting sukua. Kay ang iyang asawa ni uli og kalit anang pagkaudto nga nanluspad. Oh, nga naman. Wait, kuan ako, di ay. gutom? Ang estudyante na gilabay silhig siyang asawa. Ay, Na hala. kadugo ang kuan. Oh. Mo nang diha ang amahan pero sukua nga ipaimbestigar gini. Oh, Iyang ipabira ni tinuod na. Rupil Attorney Rupil Banyok. Kinahanglan yun. Kay dili man sa dim ayo board. Kay sukor pa kayong gobernador ni. Oo, kanan dili man na maayo nga ikaw gani Nabang- imong estudyante nga usahay do na magisipat nga estudyante. Hinayon lang na nimo pagsulti. Mao na diha. Ayo kuan na nga imo dapatan kay ang ginikanan natural manuyo nimo. Tumaw. Unya masul ka kompromiso, di ba? Mo na Unya kuya. nga- Pugong lang yun. Kuya, Kontrol lang. pugong yun. Hindi mo asawa. Doon na maestra ana Oo. board dili makaagwanta, di makapugong no. May maestra init sa ko. Pero mas may tingali nga mo kuha kag maestra dili ka putong. Mao na diha. Di ba? Mm. Kay ina na nga doon na estudyante labi ng mga batang gagmay na mo gini kasipat. Oo. Kuha na lang ter. Nang bantay Kuha na kuya na ni. Kuya, tinuod, madako. Tinuod ang gini. Oh, sa lali man kag silhig. piting dugo Oo. Ya, kanang bata panalipdan na ba yun sa kuan? Tinuod na. Narapag Nya. ibalao na nga. Kung sasad, ang ginikanan, maglagot man kita Maglagot imo. yun. Oo. Magdumoto nimo. Kaya waga sila kakusi. Mana ba nga dili gyud maayo. Nga Kuha na lang malapat mo, ka, no? Misis. Dayo jud. Dili na siya angay magmaestra. Tinuod Siya na. ka- Kanang mga kapugong. putong, dili angay, Oo, kanang di siya high ka-control. blood kasi nga tanan, nga dali man ka dapat. Dili Mao na. angay mo kuha na. Sige, ara lang ter, og salamat sa padangat itong tulumanon. Kore ko ang puzzle.